May buntag ug malipayong adlaw ipapahulay kaniyong tanan mga kaigsunan. Ilabi na sa ato nga distrito diit kita bag-o nga na-assign sa Gusa District. Nagapasalamat usab ako sa ato ang usa ka elder diya sa Makabalan, si Elder John Mark de Lima, din usa nga mo'y naga-invite nato dinhi sa atong buhatan sa Hupsanil alang sa hatag niining pagpadasig o pag-promote mahitungod usab sa espirituhanon nga pagkinabuhi. Niini nga kabuntagon mga kapaglaom, mga kaigsunan, diin man kamo karon nahimutang akong gikalipay kaninyo ang pag-promote sa usa sa pulong sa Dios nga nasulat diha sa Salmo 116 bersikulo 12 nga nagkanayon. Unsa man ang akong igabayad kang Hiyuba tungod sa tanan niyang mga kaayuhan kanako. Usa kini kapangutana mga kapaglaom, mga kaigsunan, alang kanatong tanan, urbisan pa sa panahon ni Salmista David na kapangutana siya tungod kay iya kining napamalandungan nga ang tag-iya sa tanan nga mga butang mao ang Dios. Ang bahandi ug salapi iya sa Dios, Hagyo 2:8, ingon man usab sa Salmo 24, ang kalibutan, ang tanan nga nagpuyo nini, anaan nini, bisan pa ang tibuok nga universo, iya sa Dios, ug bisan pa ang atong tasatagsa ka mga hinulaman nga kinabuhi. Ang Dios mo'y tag-iya nini. Busa, kung ato kining tagaan ug pagtagad, ang maong pangutana, unsa man, wala nakapangutana sa Salmista David, kung unsa man ang atong ibayad ngadto sa Dios sa tanan niyang kaayuhan nga atong nabatnan sa atong kinabuhi. Gani si Salmista David nagahatag usab og tubag dinhi sa Salmo 139 bersikulo 16 nga nagkadayon ang maong bersikulo, muhatag ako og mga pasalamat kanimo tungod kay makalilisang og kahibulungan uyamot ang pagbuhat kanako, kahibulungan man ang imong mga buhat ug kinihibaluan kaayo sa akong kalag. Mga pinangga ng mga kapaglaom ug mga kaigsunan, the very reason nganong angay kita nga muhatag og pasalamat ngadto sa Dios tungod kay ang Dios may tag-iya sa tanang butang ug walay ato. So, angay nga ang Diyos dahil mo'y atong tagaan og pasalamat, enough na sa Diyos nga ato siyang tagaan og mga pasalamat tungod kay nasayod siya nga walay ato kay ang tanan siya mao'y tag-iya. Muna si Salmista David, ningon siya, muhatag ako og mga pasalamat ngadto sa Diyos tungod kay makalilisang og kahibulungan ang iyang paghimo nga ni kanato. Kung atong padayunon sa sunod nga bersikulo, nganong nakaingon si Salmista David, nganong muhatag tagpasalamat ngadto kaniya. Tungod kay ang sunod nga bersikulo nagkanayon, ang akong lawas wala isalip digikan kanimo. Sa diha nga sa tago gibuhat ako, og sa pagbuhat nga kahibulungan didto sa mga dapit nga labing ubos sa yuta. Sa wala pa mahingpit ang lawas ko, nakita na sa imong mga mata. Og diha sa imong basahon, nahasulat na ang tanan, bisan ngani ang mga adlaw nga natudlo alang kanako sa diha nga wala pa'y miabot kanila. Mao di ay nga si Salmista David, nakaingon siya nga nakapangutana siya kung unsay ibayad ngadto sa Dios sa tanang kaayuhan og walay lain nga iyang tubag kundili muhatag og pasalamat ngadto sa Dios tungod kay sawa pata mahimugso nining kalibutan na nasayod na ang Dios nga ikaw ug ako mga kapaglaom mahimugso nining kalibutan. Bisan pa wa ta masayod king kinsa ang atong mahimo nga amahan ug inahan. Ang atong mga igsuon or atong mahimong kaparintihan apan ang Dios nahibalo ng daan nga ikaw mahimugso ug ako niining kalibutana. Maong si Salmista David, iyang gitagaan kini og pagtagad, pagpadasig,
pahibalo ka nato nga walay angay nato di ay nga angay nato nga pasalamatan og daygon og alagaron sa tibuok natong kinabuhi, walay lain kundili mao ang Dios nga atong magbubuhat. Kay siya mo'y nasayod, bisan pa manaingon sa dini, bisan pa sa mga adlaw nga natudlo nato. Gani ang nakanindot mga kapaglaw, mga kaigsunan, kung ato kini siya nga tagaan og pagtagad og bili, kining atong paghatag pasalamat ngadto sa Dios, mahimo usab kini siya nga sama kini sa gisulti sa Dios diha gyud specifically sa iyang napulo ka sugo, ilabi na sa ikalima nga sugo nga nagkanayon, tahura ang imong amahan ug ang imong inahan aron mutaas ang mga adlaw nga ihatag ni Jehova nga imong Dios dinhi sa yuta. Naa gibutang sa Dios, giplastar niya ang panalangin nga kon mohatag ta og mga pasalamat, pagtahod nato sa atong ginikanan, kanatong tanan nga mga nagalagad o nagtuo ngadto kang Hesus o sa Dios, mahimo kita nga iya nga mga pinangga nga mga anak o mga anak nga lalaki o mga anak nga babayi diha sa presensya sa Ginoo. Muna kung mutahod ta, bisan sa atong pagtahod, mga anak, kanato nga mga anak, bisan sa atong pagtahod ngadto sa atong tawhanon nga ginikanan, sama kana siya sa pagtahod ngadto sa atong Dios. Ug way lain nga makahatag ninang blessing nga mutaas ang atong kinabuhi kundili ang Dios lamang. Mao na hinungdan mga kapaglaom nga kung duna ganitay birthday sa ato ang maabot ang atong adlaw nga natawhan, ang atong madunggan sa atong mga hopes and prayer o wishes ngadto sa uban, naagi na di ginato malikayan ang moingon nga more years to come. Gusto pa nato nga malugwayan ang atong kinabuhi. Gusto pa nato nga mo taas ang atong daghan pa nga mga birthday nga moabot sa atong kinabuhi. Ug way lain nga makahatag niana kundili mao ang Dios. Mao na nga ang iyahang birthday gift nato, natong tanan nga nahimugso nining kalibutan nga nahulog sa pagpakasala. Nagtuo ko nga ang birthday gift sa Ginoo nga ni kanato mao kana ang nasulat sa Juan Kapitulo 3, versikulo 16 nga nagkanayon. Kay gihigugma sa Dios ang kalibutan nga tungod ni ana, gihatag niya ang iyang bugtong anak, aron ang bisan kinsa nga moalaga, motuo kaniya, dili malaglag, kundili makabaton sa kinabuhing dayon. Mao na ang birthday gift sa Ginoo nga ni kanatong tanan. Dili mga temporary nga mga regalo. Kita nga mga tao, kung adunay birthday nga maabot, ang atong mahimo mga temporary lang. Mahatagtag mga cake, manayon nga more cake to slice, no? Mahatagtag mga mawista, o mahatagtag mga regalo nga mga temporary lang. Pero ang iya sa Dios mga kapaglaom, hinumdumi. Ang atong handom nga gusto ta nga makabaton sa kinabuhing dayon, ang Dios mo'y naghatag niya na. Munang ang ato lang, mao lang ang atong pagdawat, pinaagis pagtuo, ngadto kang Hesus, maangkon nato ang regalo nga eternal life, ug mao nay gipangandoy natong tanan. With the condition nga kita mutuo ngadto kang Hesus, ato siyang tuhuan, ato siyang dawaton, ug siya mo'y atong papuyon sa atong kasing-kasing ug hunahuna, aron atong maangkon ang panalangin nga gikan ngadto sa Dios. Muna nga niini awalay lain nga akong ihatag kaninyo tungod kay wa man tay ato sumala ni Salmista David sa iyang pangutana nga unsa man ang atong ibayad ngadto sa Dios. Gani ang alawiton, dunay usa ka alawiton nga dili kabayran ni salapi ni bulawan ang tanan nga kaayo sa Dios nga ni kanato. Manan dunay awit ngingon, ang atong kinabuhi atong ihalad ngadto kaniya. Ug mao kini ang usa nato nga pag
alagad ngadto niya, ang pagkamatinumanon ngadto niya, magpaabot kita nga sa iyang pagbalik nga diin ang iya usab nga birthday gift nga iyang ihatag nga ni kanato atong mabatnan o ma-receive nato tungod kay ang ato nga gituhuan o gilagaran nga mao si Ginoong Hesus dili siya bakakon sama sa kaaway nga mong iyawa nga mo'y utok sa pagmamakak tungod kay si Ginoong Hesus nang ingon siya sa Juan 14 versikulo 6, ako mao ang dalan, ang kinabuhi ug ang kamatuoran. Walay bisan kinsa nga makaadto sa langit kundili pinaagi ngadto kaniya. So manang mga kapaglaom, mao'y akong buhi o buhi nga pagampo kanatong tanan nga ato untang dawaton ang birthday gift sa Ginoo nga iyang ihatag ang iyang bugtong anak aron makabaton kita sa kinabuhing dayon. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan.